Wala na, may election ba? Sa ibabuhat na ako ba? Wala pa. Aha, mangko. Bay, gusto ka makabalokin sa imo iboto nga kandidato para sa eleksyon? Oo, kay walaw kabalo kinsa akong botohon. Nash, kinsa nga ideal kandidato unta atong botohan? Ang angay butuhan nga kandidato kay kana sinsiro sa pagserbisyo sa atong nasod na ay maayo og balanse nga plano ug panan-aw nga kaayuhan para sa kaugmaon sa atong nasod ug sa tanang katawan. Dili kurakot dunay baruganan nga pagkatawo, kadala og paglaom og inspirasyon para malumpuson, mauswagon, mas malumbuon nga katilingban og komunidad para sa kayuhan sa mga tawo ug labi na sa atong nasod. Ug dili dali masuhulan sa kwarta ug dili malimbong ug adunay limpyo nga background ug walay criminal record ug dili siya drug addict. Importante pud nga aktibo siya sa pagserbisyo, paghagit sa mga katawhan para magtinabangay, magpartisipar nga mapatigbabaw ang panagdait, kalinaw, panig-usa, kapsay sa aton nasod ug pasalig sa katawhan, paluntay ug magpaayo sa atong komunidad aron mahimong mas tindot, hapsay, luwas nga mapuy-an ang atong komunidad ug labi na lumupyo sa atong nasod. Leader unta siya nga maminaw sa mga sugyot sa mga katawhan. Usabot sa panginahanglan sa katawhan, kabalo mo timbang-timbang para sa kamatuoran ug mutagad sa tanan nga patas. Ang leader usab responsable, budawat sa ilang buhat, mutug-an sa sayop ug matinud-anon ug klaro sa paghimo og desisyon. Ang leader unta kay lihok dayon, dili lang puro saad, pero buhat gyud aron masulbad ang problema. Adunay klarong tumong, dili lang yaw-yaw, kundili adunay buhat nga mapamatuod. Hinumdumi, ang sakto nga pagpili sa kandidato ay gabunga ug pag-asenso sa atong bayan. Wala na ko ba? Wala na ko sa pag-term taro.